Mabalik ang Biotrop Herbal Capsules ug uban pa nilang mga produkto dinhi sa mosunod nga mga outlet sa Don Carlos Bukidnon St. Martin's Pharmacy ug sa Maramag Bukidnon Fantasy Pharmacy, sa Kibawi Bukidnon Rudy's Pharmacy, sa Valencia Bukidnon Rose Pharmacy ug sa Malaybalay City Bukidnon M. Aking Store and Phone Shop ug dito mismo sa Biotrop Distribution Center nga naa mahimutang sa Unit Number 19, Market Center, Cebu Appliance Building, One Luna Street, Tacbayan sa Sugbo. Matawag sa telepono isip 416-8803 o text sa cellphone number 0926-490-9664.